Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya. Pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Mao'y among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo Jesus nagpasiguli sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala ug gihatagan kami niya sa mensahe. Bersikulo 20, busa aniya kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayod ang nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo apan gipakamakasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkayusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Ginoo magapanalangin sa pagbasa siyang pulong magaampo sa tagkadiyot sa paghangyo sa kalan sa Ginoo. Amahan nga labing balaan, nagakalipay kami Lord nga niini nga takna sa kagabion, niini nga panimalay amo nga masusi ang balaang kasulatan aron susihon ang amo nga relasyon di ang sutaon kun kini na pahiluna ba diha sa mga gipangayo nga kamatuoran sa balaang kasulatan aron kami makabaton og nasumpay na pasiguli nga mga relasyon. Sumala Ginoo sa imong kabuton nga dili katugot nga adunay usa nga mawala kundi nga ang tanan makadangat sa paghinulsol. Panalangin ni kining tagbalay kauban sa mga kaigsoonon sa pagtuo o sa mga kabataan nga amo Ginoo masabtan ang imong pulong sa pagka simple niini sa imong pangandoy kanamo katanan. Ditugyan namo kini pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Kristo Jesus nga manluwas. Amen. Amen. Ang libro sa ikaduhang Korinto tuki mahitungod sa mga butang himo sa Dios sa mga kinabuhi sa mga tao nga gitawag nga mga magtotoo. Gisulat kini ngadto sa mga tao nga nagsunod sa kay Kristo Jesus. Kana siya nga pagkatawag nga Kristohanon kon tumuluo kon sumusunod sa Dios kaning mga mga titulo nga pangalan sa mga una nga mga Kristohanon magtotoo sumulunod ni Kristo Jesus. O sa uban nga bahin gitawag pud sila nga mga balaan sa pagsugod sa pagsulat diha sa unang Korinto no nga mga tawo nga giluwas gikan sa pagkaulipon sa pagkamakasasala. Pero diri nga portion sa balaang kasulatan naghisgot siya mahitungod sa tawo nga tuo sa Dios. O moatras lang tagamay ingon siya sa 14 kay giharian kami sa gugma ni Kristo ug kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan ug kini nagpasabot nga ang tanan nga mga tawo makaambit sa iyang kamatayon. Ang pag-anhi ni Kristo Jesus actually usa kini siya ka tubag sa na wala nga relasyon sa Dios ug sa tawo didto kay si Adan ug si Eva mao ang una nga mga tawo nga gibuhat sa Dios pero napakya sila sa relasyon nga giampingan sa Ginoo. Usa ka malipayon, malinawon og dagaya ang kinabuhi didto sa tanaman sa Eden. Sa dihang sila patuo og naminaw sa yawa na guba ang maayo nga kabubuton sa tawo ug sa Dios. Og ingon diha sa kapitulo 2 bersikulo 24 sa Henesis giabog sila sa Dios. Ang subo nga pulong nga ang mga pinalangga sa Ginoo nga nagmasupilon gipalayas sila sa dapit sa kadagaya. Og ingon sa balaang kasulatan sa Roma kapitulo 5:12 nga pinaagi sa usa ka tawo no si Adan as by one man sin entered into the world. Ang isip nato nga maoy una nga mga gisaligan sa Dios sa pag kinabuhi sumala sa iyang kabuton. Roma kapitulo 5 bersikulo 12 basahon din no.
kung makita ninyo pwede niyo na nga circular. Niabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon busa. Mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. O ni gitawag sa uban nga pagka makasala ang kunon man or dili usa ni siya ka kamatuoran. Ang balaang kasulatan nagasulti nga ang tanan nakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Dili lang day si Eva, dili lang si Adan, tanan nga nahimugso gikan sa ilang panahon nakabaton og usa ka kinabuhi nga sukwahi sa gipangayo sa Dios. Gilistan niya na ng mga detalye diha sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 31. Ngayon diha sa 18 nga gipadayag sa Dios ang iyang kapungot sa tanang pagkadili Dios non og pagkadili matarong sa mga tawo. Gikan sa langit gipadayag sa Dios ang iyang kapungot ug gidetalye niya ang duulan sa 29 ka nagkalahi-lahi nga mga salaod nga gilista sa balaang kasulatan aron ipagpakita kanato kung unsa ug asa kita dapit napakyas diha sa gipangandoy sa Ginoo. Ang uban para sila'y usa ka apan sa kinabuhi, ang uban 5, ang uban 10. Pero usa o kon daghan ang kamatuoran nga nakasala kita sa atubangan sa Ginoo. Ug mao na siya ang hinungdan kung ngano nga gi-memorize ka ganiha ang mga bersikulo Lucas 19:10 kay ang anak sa tawo mianhi aron sa pagpangita o pagluwas sa mga nangawala. Ang tawo nga kaniadto nag-enjoy sa kalipay kauban sa Dios, naglatagaw si Cain, nahimo siya nga ang gitawag sa in English nga wanderer or langyaw, latagaw tungod sa iya nga pagsumpaki sa pamaagi sa Dios sa pagkinabuhi. Siya mao ang una nga murderer, no? Ang iya nga kaugalingon nga igsuon sa iya nga kasina sa pabor nga gihatag sa Ginoo mihimo og usa ka dako nga paglapas sa balaod nga gihatag sa Dios pinaagi sa moralidad nga gibase sa kabubuton sa Ginoo sa balaang kasulatan. Gani bisan unsa ka sayon kagaan ang ato nga paminaw sa offense or ato nga salaod, gihukman kini sa balaang kasulatan diha sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23 siya nga ang bayad sa sala o ang kamatayon, ang bayad sa sala bisan unsa nga klase sala, ang dako or gamay nga giingon sa uban nga dako or gamay. O sa Biblia walay gipasulabi nga sala, walay dako nga sala or gamay nga sala. That's why ang gi-label lamang sa Ginoo nga tanan kita nakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Sa mga bangko pa ni siya na bankrupt, mga negosyo na puto ang ato nga term na puto, naapil pagka wala ang puhunan o sa pagka sala sa tawo mo ni siya ang nadangatan. Wala na kitay nahabilin nga pagkamataro nga Dios nun. Gani ang pagkamataro nga ato nga gisaligan bisag moingon ta sa ato nga isig katawo nga ako maayo kong tawo, wala koy gilapas nga katungod. Pero pag abot nato atubang sa Ginoo tanan ta sad-an. Bisag pag ila sa ato sa silingan, igsuon, ginikanan, mga buutan og maayo kitang tawo. Pero pag abot sa Ginoo tanan ta sad-an og angayan sa silot sa kamatayon. Pagkahimulag gitawag kana nga eternal separation. Gani bisan pa sa simple nga ingon nila pagpamakak, ang pinadayag kapitulo
20 versikulo 8. Sahon lang nako diri. 21:8. Ingon siya diri, apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makilawason, ang mga salamangkero, mga nagsimbag Dios-Dios, ug mga tanang mga bakakon, itambog gayod sa linaw nga kalayo ug asupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Bisan pa sa simple day nga pagpamakak, no, ang iyaha nga dungguanan, linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Una nga kamatayon mao ang pagkahimulag sa lawas ngadto sa ato nga kalag. Ikaduha nga kamatayon pagkahimulag nato sa Ginoo. Una nga gidetalye diha ang dili matinuohon, ang mga diwatahan, ang mga simbag Dios-Dios, pati na ang mga naghimog bakak. Sumpay po niya diha sa katapusan, no? Verse number 27, apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makaulang buhat o nagbakak, dili makasulod sa ginharian sa Ginoo. Saysay po na ni Apostol Pablo dito sa mga taga Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 ngadto sa 21. Nga ingon siya ang nagbuhat ni ining mga butanga, dili makasulod sa gingharian sa Dios. So ang balaang kasulatan nagahatag kanato sa hulagway sa ato ang kinabuhi nga layo sa Ginoo. Ug usa kini ka kinabuhi nga gubot ug adunay pag-antos, konsekwensya sa mga paglapas. Pero kaning atong gibasa, nagsaysay siya mahitungod sa tambal sa Ginoo. Verse number 15, namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili alang kaniya nga namatay og ibanhaw tungod kaniya. Sa ato pa nga makahimo kita og pasiguli sumala sa gisaysay diha sa verse number 19, no? Ang verse number 19 sa ikaduhang Korinto bersikulo kapitulo 5 bersikulo 19, ngon siya dari, ang maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon. No, ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon pagpasiguli ngadto kaniya. So ang maong gihimo sa tawo nga pagpakasala nakapahimulag, pero ang gihimo na pod ni Kristo Hesus nga paghalad sa iyang kinabuhi maoy nakabayad sa ato nga mga kalapasan, og siya nga walay sala. Ingon sa bersikulo 21, walay sala si Kristo, apan gipaka makasasala siya sa Dios, aron kita sa atong pagkayusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. So kanindot sa gihimo sa Ginoo, gitawag kini sa Biblia nga maayong balita, kanang pulong nga gospel, no? Maayong balita. O usually ang kadaghanan nagaisip nga ang mayong balita mao lamang ang saysay, Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Pero ang tinuod nga maayong balita nga naa sa sulod niini mao nga si Kristo Hesus namatay alang sa atong mga sala. Ingon ni Isaiah, bisan pa kun unsa ka hugaw ang ato nga mga sala, mahimo siya nga puti sa masanyabi, whiter than snow, kung mabatunan nato ang kapasayloan tungod kang Kristo Hesus. So si Kristo Hesus sa dihang niadto siya sa Kalbaryo aron nga malansang didto, mauto siya ang iyahang halad nga gipangayo alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Sa Old Testament, ihaw sila og karnero, ihaw sila og baka sa matag tuig, pero wala nakahugas sa ilang mga kalapasan. Isa-isay na tanan nga detalye sa Hebrehanon kapitulo 7 ngadto sa 10.
Pero ingon diha sa 10 nga ang mga nahitabo kaniadto mga landong lamang sa tinuod nga mao ang kamatayon ni Kristo Jesus. So gikan sa kay Adan, giihawan sila sa Ginoo og mananap aron bistihan sa ilang pagkahubo. Kay sa dihang nakasala sila, nakita nila na ulaw sila sa Ginoo og giihawan sila, gipatuloan sila og dugo. Kay ingon sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 22, mangayo ko og kinsay makauna og kaplag. Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 22. Basahap lang ga. Sige. Sumala sa balaod, hapit ang tanang butang Kahilo ang pinaagi sa dugo o napasaylo lamang ang salaton pili kapaagasan og dugo. So sumala sa balaod nga gipangayo hustisya sa Dios alang sa pagbayad sa ato nga mga sala, kinahanglan halaran og mananap sa balaang kasulatan, no? Mababasa nato gikan sa panahon ni Adan og Eva, dunay pagpaaga sa dugo. Ang rason kay kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa atong mga sala. Og daghan ang mga gisaligan sa tawo nga makahugas sa ilang nga sala. Usahay ang bautismo, gisaligan nga mao'y makahugas. Pero bisan naay bautismo kun walay pagpaagas ni Kristo Jesus, nato sala pabilin. Ang pagka-membro sa simbahan dili makahugas sa sala. Ang paghimog maayo dili makabalos, no? Dili makabugti bayad sa ato nga pagkamakasala. Mao na nga gikinahanglan nga si Kristo Jesus gayod na ipagtuo anay kon pastor sa ilang ang ilang gilauman nila ang bautismo mga paghugas sala kay naamay nakasala nga magpabautismo ng pag-usab. Si Kristo kapilaman na bilubong, kapilaman yan na pero si Kristo Jesus iyang iyang ehemplo nagpabautismo siya bisan wala siya isala. Tungod kay ang bautismo wala siya kalabutan sa paghugas sa ato nga mga sala. Usa kini siya ka hulagway sa kamatayon, paglubong o pagkabanhaw ni Kristo Jesus. O usa na siya sa mga popular nga mga dili eksakto nga pagkabasa sa balaang kasulatan, tungod kay ang balaang kasulatan nagasulti nga kung walay pagpaagas sa dugo, walay kapasayloan sa atong mga sala. Gani ang unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9 nagasulti nga kinahanglan nato angkunon og isugid ang ato nga mga sala sa Dios. Ang kapasaylohan nga naa sa gihimo ni Kristo Jesus nagadepende gihapon kini sa pag angkon nato kay ang gibayra ni Kristo Jesus ato nga mga sala. Pero kung dili nato angkonon nga kita nakasala, wala kitay kapasayloan. Unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Ano bersikulo 9. Apan kon isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala og maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. So ang kamatayon ni Kristo Jesus ingon nga bugti bayad sa ato nga pagkamakasala, naga take effect siya kon ato nga angkonon nga kita nakasala
ug mao kato ang iyang gidala sa cross ang ato nga mga sala ug gidawat nato siya ingon nga atong manluluwas. Kung sa basketball ni panawag ani substitution, siya mo'y ni puli sa ato nga bahin, siya mo'y gipaka makasasala mo na ang bersikulo 20 no, ikaduhang Korinto kasala siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. So ang kamatayon ni Kristo Hesus ingon nga bugti bayad sa ato nga pagkamakasala naga take effect siya kon ato nga ang kunon nga kita nakasala ug mao kato ang iyang gidala sa cross ang ato nga mga sala ug gidawat nato siya ingon nga atong manluluwas. Kung sa basketball ni panawag ani substitution, siya mo'y ni puli sa ato nga bahin, siya mo'y gipaka makasasala mo na ang bersikulo 20 no, ikaduhang Korinto sa ato nga gibasa 5:20 no. 21 walay sala si Kristo apan gipaka makasasala siya aron kita sa atong paghiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Kaysa dihang gi lansang si Kristo Hesus ang gibayran mao ang ato nga kasalaanan. So sa dihang nabayran na gitawag ini nga paid in full sa balang kasulatan, gibayran nga tibuok dili installment o na nga aduna kitay kasiguruhan sa kaluwasan nga sumala sa gisaysay sa balaang kasulatan. Kay ang iyang ipasaylo dili partial kundi ang tibuok nato nga paglapas. Gani ang resulta ni ini sa kinabuhi mao ang pagkadugtong pagbalik o kita nga nagalakaw o nagawali mao kini ang gibutang nga taha sa ato nga mga abaga pagdala sa mensahe sa pagpasiguli gibuhat sa Dios kining tanan og siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Kung masumpay na ang ato nga relasyon sa Dios ato na pod ang higayon sa pagpaambit niini ug mao kana ang rason kung ngano nga nagalakaw kita aron isaysay ang maong mensahe sa pagpasiguli. Kay pananglit kung mahuman ang atong kinabuhi nga wala kita napasiguli sa Dios, biya kita nining kinabuhi ug magasulod kita sa walay katapusan nga pagka hinukman, pagantos sa kalayo nga walay pagkapalong. Apan igsuon og higala nining kagabion ang maayong balita na ang maong kamatayon ni Kristo Hesus gihimo para kanimo ug kanako. Kung nakadawat ka na kay Kristo Hesus nga imong personal nga manluwas, kanang kaluwasan nga hingpit nga gisulti sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 3 ingon nga mga gipili kita sa Ginoo nga mahimo niyang mga anak ug ang kaluwasan nga siguro nagahatag kanato og kasiguruhan usab sa panublion nga dili madunot. Panulundon nga dili madunot nga gitagana nga kanindot niya nga pulong no, reserved for you in heaven. Giampingan kita o giprotektaran kita pinaagi sa gahom sa Ginoo. Mao na siya ang mga pagpamatuod gikan sa balang kasulatan. Gani mahibal-an nato kung unsa ang kahimtang sa tawo. Kay ingon niya diri sa bersikulo 17, bisan kinsa nga nahiusa o nahidugtong pagbalik ang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na og ang mga bag-o miabot na. Adunay pag-usab sa kinabuhi, pagbag-o sa kinabuhi, pamatasan, mga pamaagi sa pakigharong sa relasyon, aduna siya pag-uswa gikan sa kamaiyahon ngadto sa pagkamahigugmaon. So ginatinguhaan nato bisan pa ang mga bata nga matudloan nini aron nga makaandam sila sa ilang kinabuhi
Mahimo silang panalangin sa panimalay, pero wala po nato ginadumili tungod kay sa makadaghan nakita nako nga bisan pa ang mga ginikanan na kinahanglan usab sa maong pag sabot sa kaluwasan nga kinahanglan. So pananglit no, ingon man sa Juan 1:12 nga ang bituo ug misalig kaniya gihatagan niya katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. So kung wala ka nakahinomdom nga nagdawat og nagtuo kay Kristo Jesus, bisan pa kung gingon ako sa makadaghan sa program namo sa radyo, bisan noon sa ka taas ang edad o kung sa kadaghan ang atindan sa simbahan, kung wala kita nakahimog usa ka desisyon sa pagdawat kay Kristo Jesus, mo landing rayapon kita sa linaw nga kalayo tungod kay ang basihan sa Dios mao nga ato nga pagtuo pagsalig kay Kristo Jesus nga mao'y atong Ginoo ug manluluwas. Ug ang pribilehiyo alang sa matag usa, wala magmakuli ang Dios. Gani gingon niya diha sa kapitulo 6 bersikulo 2, kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan ug gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang adlaw sa kaluwasan mao ang adlaw nga kita nakasabot sa atong pagkamakasala ug gibutang nato kay Kristo Jesus ang ato pagsalig, gani gidawat nato siya nga atong Ginoo ug manluluwas. Ang iyang pagkamanluluwas dili nato mapuslan kung dili nato tagaan og luna si Kristo Jesus diha sa atong mga kasing-kasing. So na lang ka bersikulo, Efeso kapitulo 3 bersikulo 17. Efeso 3:17. Masig doon ay makabasa. Nagpuyo unta si Kristo sa Inyo kasing-kasing naagi sa iyong pagtuo aron Mo gamot o malig-on ang inyong Ginoo. Sa gusto si Kristo Jesus nga magpuyo, mahimong bahin sa ato nga kinabuhi. O nangingon sa kaganiha nga ang tawo na kay Kristo bag-o siyang binuhat, kay si Kristo maoy magahari sa iya nga kinabuhi. Pananglit wala kita nakahinomdom og higayon, takna panahon sa ato nga kinabuhi nga wala kita naka dawat nga nag-ingon kita sa Ginoo, pangayuan nako og pasaylo ang ako nga pangakalapasan ug ginadawat nako si Kristo Jesus. Ingon siya nga karon ang adlaw sa kaluwasan dapat ato nga itugyan ang ato nga kinabuhi. Ang kinabuhi mubo lamang og walay kasiguruhan kung kano sa kini magabalik sa abog. Ug ang ato nga oportunidad nga pwede kita magdangop sa Ginoo kung ato nasabtan nga gikinahanglan nato si Kristo Jesus nga ato magluwas. Magatakop kita sa pagampo. Amahan nga labing balaan, nagapasalamat kami ni ini nga kagabhion sa ni ini nga panimalay. Itugot nimo nga kami maka panimati, maka pamalandong sa mga pulong nimo nga gipaabot sa mga kaigsuonan Kristohanon kaniadto. Apan sa maong kamatuoran kami nagabarog og nagasalig nga sa samang pamaagi nga sila giluwas, kami pwede pod nga makabenepisyo sa maong kaluwasan. Lord, niini nga kagabhion kung aduna pay mga kaigsuonan o kahigalaan dinhi nga wala makadangat sa mao nga kahibalo sa pagkamatarong nga Dios nun. Kung Ginoo dangop sila kanimo sa ilang kagalingon og magahinulsol sa tanan nga mga nagkalahi-lahi namo nga mga paglapas. Ug dawaton si Kristo Jesus nga Ginoo ug hari sa ilang kinabuhi. Ingon nga maluluwas nga maoy nagbayad sa amo nga mga kalapasan. Mutana ako sa pagtakop kanus ka man nakahinumdom nga gidawat nimo si Kristo Jesus.
sa makausa lamang ang pinaskuhan ginadawat gikan sa kalangitan. Juan 3:16 kay gihigmagayon sa Dios ang kalibutan ang matag usa kanato nga gihatag niya ang iyang bugtong nga anak. Kung gihatag gikinahanglan nga dawaton. Kung wala na dawat angayan nga ato tagaagluna sa ato ang kinabuhi. So basin wala pa nimo mahinomduman, wala pa ka nakadawat kay Jesus Christ. Niini gabion hagito nako ikaw tagaay siyag luna sa imong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga ibalik ang maayo nga mga tinguha ug tinutuyo sa kinabuhi. Taas lang imo